Te. Mayungod to. Kung sa mo te? Pahuway sa amin sir, kadyot kay... Ha? Pahuway sa amin kay kapoy ng bata. Sa tawag sa kuma. Kung sa ganin nga lugar dito te? Ay, dire sir, pugad man eh. Pugad sakop sa Surigao del Sur. Aman padulong ang tandag te. Ito. Apa mo mugikan te? Itag Arcos lagi sir. Aman napit ang Arcos. Dito, kanang crossing pa na diya sa kanang naikwan diha. Gikan sa Arcos padulong dire pila ka kilometro? Layo sir, oy, ang pasahay ko sir, sa isinta, kada isa na mo. Sa isa ninyo. Nahalina na mo. Pila po inyong alin? Nalina na may kwan sir. 500. 500. Maayo no uno. Mo rin yung panginabuhi te. Rubber. Pwede ko mangyo te. Basing na kay 20 pesos diya te. Oh, mamaraig lang miti ba te. Sa 20 ra jud te. Ay, sao man te nga nawa man jud mong pitaka te. Lagi bisag 20 ra te na imo te. Ano yan? Sus, sao man ganito te, pasensya nyo te ha. Nalang amo na idungag og pamasahe te. Ay pamasahe among idungag og tubil ba. Kibali te inyo nga puning kaugalingon. Dili, sa among galing, nangyama ni. Aw kibali giangkat rin ninyo. Pila ra man po inyo ani te? May gaming namin 300 bro. 300? Kanus aba mo gikan nagbaba? Ayo. Gay na pa mo sayo. Amo na sa inyong kakapoy. Layo-layo na magdabaktas te. Mao. Salamat kayo te ha. Ginoon lang yung magbalo sa inyo ani te. Layo-layo pa mo gibaktas ani te. Mao. Kibali na nakayan mo gikan dito nya. May ganingan sa tagiya, naikatig mo to. Gikatig nya karon inyo na yung gibaktas. Basta sa magikan dito. Nakatuog jud mo sa inyong pagkahago di ba te? Ano man ang bata, basta dili namin sir, paano dito? Oo. Kung gano'n sa dili kay kapoy rin sa Imo ning anak. Unsa kay ngalan nimo te? Ha? Unsa kay ngalan nimo? Jenalyn imo ngalan te. Pila ka imong anak te? Walo ka imong anak. Kapoy man, kwanto Manila, dalaga. Sige te, dili na ko magdugay te ha. Salamat sa te ha. Pero sa imong kamayo te, nadyo'y blessing nga ihatag sa Ginoo sa imo. Pre, amin ang bugas pre. Sa imong kamayo te ha. Ha? Mo na giingon te. Sa imong kamayo te, nadyo'y balik ang Ginoo no. O nara yung 20 te. Itestingan dara ka. Salamat dong. Ha? Nasambot. Salamat dong. Salamat sa kayo dong. Sige na te. Simping ang kanunay niya. Salamat. Ang kanat te. Salamat na tas Ginoo kanunay ha. Salamat dong. Sige ingon te, ug unsa man gay mong gihatag sa atong isig ka tawo mo na giingon nga doble ang balik no. Sa inyong kahago te nakatuog in taon mo ba? Nya te, mauro to te ate. Sige te, buligan ka sa Ginoo sa imong kamayo te ha. Sige te, salamat sa Ginoo te ha. Amping po ka kanunay te ha. Abines. Hindi ko sir atong ano ko nga, kasi vitamin ko, minum daw kada suloy na ko, di daw ko maluya. Tinuod ko maluya. Ay, kagapoy na. Mayo noon. Sige te, mauro to te ha. Salamat. Sige, amping. Nag-eskwela pa ni mong bata. Ay. Maayo noon no, kay bisay. Mintras bata pa siya, nakabalo na siya kung sa'y panginabuhi gyud. No? Pagsaray bata kay ngunani nga mutabang og ginikanan. Di ba, padayon jud lang. Sir, kuan ra 20 kasama taga ilang ko 20 no kay Padayon jud tabang sa imong inahan lang ha. Kay mo na gingon lang. Sige, mauro to te. Salamat te. Amping te. God bless te. Sige te. Sabi te.